Nandiyan, dagan bilang to. Pero? Nanginang gino. Geraan naman yung ginagbitin ay hadlok pumbitin semua kay upaw. Mga choy, nakatry na ba mo wild potato? Kuha mo kasuway. Kamisan. Asa kini pa daw? Kurma mga choy, ang Dali wild kurma potato. balibon. Ano ba? Asa? Inana kurma balibon. Nandiyan, dagan bilang to. Pero? Nanginang gino. Geraan naman yung ginagbitin ay hadlok pumbitin semua kay upaw. Mga tinanong mo na ni Kwan. Excited naman na. Basta magkugi gali. Sus. Makaanig yun. Lo. Kugihan. Siya ko na nagtanaman eh, hindi ko kita ni pag-uwan ng gawas. Katuog ko lang na. Basta na itag iya dire ha. Sakit jam dai ko. Ay. Tara, kani? Basta magkugihan makaanig yun. Lo. 1-0. Lo. Sa kamote na choy. Apa li? Sigama siguro. Dila ko ikuan, dili ka nang gitanong ba ka nang gilugban ako ka gold. Ako to dapit ka libo na pwede na ba dai. Dudugan ako nakabalik dire. Pero gini mo eh. Ang ginihabas. Ang ginihabas ay mo nanay no kay lubong gold. Basta magkugi, makaanig yun oh. Gara gini mo si Krabe si Okoy. Lala. Choy na ko ni tao choy. Ingon ka imuhan ni dire. Toy. Grabe si Hawk lagi. Lo. Grabe si Okoy. Sana. Gila ka tadi. Apa yung mga choy oh. Asan tadi ya? Naniagi ba ito kanina? Ano dai? Ah, kamatay kayo no? Tara oh. Ibalik, ibalik. Ay, balik. Ay na, rin na. Para dili halata. Ay, si Koy. Ay, si Koy, ba? Tagiya ba yan ah? Oh, gitu. Ah, pre, yung sama na, pre. Oo, may klase. Ngano deh? Ako sana, asa usana? Ha? Ako sana. Ta. Basa ko ng blackbird. Terpay. Hinay kay glakaw, urog snail. Oh mga choy, tara nga itong kuha. Basta magkugi, makasuha yun day. Ako, makulay ka na, thank you. Grabe mo ito yun. Hindi mo na kuha na. Ay, eskwela. Hindi ka nang Bernes ron. Kay, Bernes, wag na klase. Bernes. Ay, ikaw, Mac, di Mac. Dali. Ikaw, nganong mabo ka ng eskwela? Bernes man, nagsabot. Ako naman po. Pa, kung Bernes pa, di ko maskwila yung sa, ikaw, nalani mo. Lo. Nasa, oh. Nalang ko kanin ko ron. Oh, bitaw. Nagtupay. Oh, la. Grabe na magin mo eh. Ato na itakang. Grabe, oh sus. Basta magkugi lagi. Iyaham ko nun ang tinanom. Amo na, testing nga nagkaon ng iyang tinanom. Sa. Iyaham ko nun ang tinanom sa ni Oscar. Ah. Oscar! Pero ka ng bato niya. Choy, okay. Ato na ihaulo lang atong baliakog. Wala ko din ang hapal eh. Oh, apal. Oh mga choy, magkugi sunod. Ato na ilalo lang atong mantika nga ginamit. Oh, sunod mga choy, ato na ilalo lang atong lamas. Human amigos mekos na ato kadali ha kay para mapili nyo ito lasa ba? Amigos mekos. Choy, malimtaran ito na ba sa atong vitamins? Ito lang. Amigos mekos na ato kadali ito ha kay para mapili nyo na itong bayabas unya ba? Amigos mekos na ato kadali. Oh, sunod mga choy, ato na timplano og magic sarap. Sunod, kini sa mix. Ato ang imigos mekos ha, imigos mekos.
Ay may kusmekos sa kanila. Ay may kusmekos. Oh, sure mga choy, okay lang atong para sa usawan sa apale. Tara. Tara. Naghatag sa buwan Bulinaw dasi Glyza Sumarago si ano? Jinjin Sumarago. Tara yang buwan Bulinaw. Human ay may kusmekos na to kadali ha. Wow! Kill. Oscar! Oh, dali. Siya naman kabangunan ko niya eh. Ha? Kabangunan ko. Oh, my God! Ending na! Wow! Ikaw ka diyo! Nagsiniulbo na sila mga tsoy. Siniulbo na sila. Papaka eh. Papaka. Oscar! Oscar! Kaog na ko. May Oscar na. Oh. Rigi eh. Raul. Raul. Oh, mga choy! Ending na! Wow! Sa tatlago ni Galatea Monteroyo, Murat Vlog, Ricardo Kundi Taok, og ni Tidman Mandado. Shoutout! Shoutout ko ng Chiligri, Bin Kimurat, Chin Chancho, og ne. Shoutout! Shoutout ko ni Ronnie Bu, Bihag, og kang Gerald Arinio, Lobrero, og kang Gian. Shoutout! Shoutout kong Yoyo Benz, og sa Lula Ninaw. Shoutout! Og sa tatlago ni Angelo Aratea, Sani Inday Arnado, Joshua Sosia Stan, og ni Joshua Cañete. Shoutout! Sa wapa mga shoutout niya mga chino, comment lang mo otro. Wow!